kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng Naputol ang panagsulti nila ni Sandro ug ng Lourdes. Nagkailog nag-armas si Flash sa nagbantay niya. Nangayog pasaylo si Flash ni Sandro. Unya anam-anam nag-iisa ni Flash ang armas. Apan naunhan ni Trigger si Flash. Naigo sa dugan si Flash. Nagtuo si Trigger nga pusilo ni Flash si Sandro. Maong giunhan niya si Flash. Dayong kamatay ni Flash. Nagkasulti pa siya nga luwason si Mary uban ni Yusuf. Ug nalitok pa niya ang dakong mall sa norte. Misakay dayon sila si Sandro sa helicopter ug may paingon sa Lapu-Lapu City. Samtang si Yusuf nakailog unta og cellphone sa nagbantay niya. Apan pakyas ang ulitaw siyang pagtawag ni Sandro. Kay wa sila magdungog ug dakuyapan si Yusuf. Dihang gitabangan siya og hapak sa mga tawo ni Rahim. Balik nila ni Sandro. Nakita nila nga may miulbos sa Lapu-Lapu. Mituyok sila og pila ka tuyok. Dayon milahos ngadto sa talisay. Samtang sinang Lourdes, nahibong nga naputol ang programa ngayang gitanaw sa TV ug may mipuli ang broadcast sa mga terorista. Pagtugpa usab nila ni Sandro, mo ilang naabdan ang radio broadcast sa mga terorista ug gidali-dali og butang ni Trigger ang usa ka gamayng TV monitor. Ang broadcast gipaagi sa radyo ug usa ka TV channel. Magkari igsuon niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Attention, Major Sandro Santa Cruz of Anti-Terrorist Unit. Look, who's here in my left? Manay Sandro! No! Manay Sandro! Si Mary! Manay, si Sister Mary Yusuf sa ato pa. Unong silang tanan nga nakuha silang video trigger. Usa na ala si Yusuf. Iya siya. Parehas nagpagtuo siya. Manay! Major Sandro Santa Cruz, may buto na ang Lapu-Lapu. Og siguro na nga dili na ninyo kapugngan ang lain mo sunod-sunod nga pag-ulbo sa pito ka bomba. I have here
your beloved sister, Madre. Dili na unta kini siya kinahanglanon pa. But I will squeeze your heart ngadto sa imo pagkurog sa kamatayon. Our demand is very simple. Hatagi og kagawasan si Khalid. If you refuse to comply, gawas sa pito ka bomba, the virus will be unleashed. Ginawa ko. O si Bot niyang ipasabot sa Sandro. Again, if you, Sandro, refuse to comply, the virus will unleashed. We want the release of Khalid. Gikasubo kayo na mo ang pagpahibaw nga ang maong disturbance nga nitabo og mo hinungdan nga nawaong pipila ka minutos sa kanginan Malurdes. ang atong tulumanon tungod ni atong usa ka broadcast nga Ay, palabi, ma. sa kuwatan sa National Television. Malabya ra na to kining krisis karon. Ipasalig ako nimo. Way mahitabo sa kumanghod. Ning atong istasyonan og sa laing TV Bye, ma. channel. Trigger. Apan giawag Unsay balita diri sa Talisay? Negative pa, sir. Sige pa sa pagkita. Ingon man nag-awhag usab ang kauluhang kagamhanan sa katawhan nga kinsa kadtong anaa pa karon sa gawas mamauli unta sila sa ilang kaugalingon aron sa paglikay sa mga katalagman nga mahitabo diin binuhatan sa mga terorista. Sa laibahin may mibuto nga bomba sa merkadong publiko sa syudad sa Lapu-Lapu. Niya sa atong linya si Super Norman Mendoza. Norman, pasok. Nagnumanslan magkulong ang siyudad sa Cebu, sir. May patuong mga tao sa robing announcement sa kapulisan ganina nga mabauli na sila sa ilang kaugalingon. Ang mga angol o ang kaswalti sa Lapu-Lapu, sir. 20 kapin ang mga samaran, sir. 15 ang patay ug ang damage sa private o government properties minilyon kuno. Unsa kaning Talisay, sir? Anam-anam ni noon mahipos sa mga tao, sir. Wa mahibaw si Rahim nga patay na si Flash o Khalid. Kinahanglan magpabili na ang iyang pagtuo. Nabuhay pa si Flash. Tambor. No. Local broadcast to. Dinhira to sa Cebu. Pero giling sa taga Cebu ngadto sa whole network. Amotog na air baka to pinaagi sa satellite. Nagtuo ko nga wa. Gipugan gyud tingali nga dili ma-air nationwide. Aron pag-avoid sa panic pero nasiguro ko nga may gihimo na ang ubang mga lugar sa Pilipinas aron mapunggan ang sama sa hitabo dinhi. Kumusta naman Desmol? Baba. Ayaw ninyo biyahe ha? Diyara mo. Bye. Sir, Wa sila na matikdan sa mall. Siya masisual ang business sa mall. Gitilok na nila ang tanang kasukan sa mall pero wa sila nakitang bomba. Mga padayon ang business sa mga mall. niya natas sa bligyan o mga surplus sa sakinan, sir. Trigger! Patay! Okay. Okay na ko. Trigger! Okay na ko. Ito kay kato, sir. Giri mo itong cellphone ng bomba. Batayin niyo palimot. Tuwas na kayo sa motor! Bumalik ko sa kayo, sir. Bumalik ko. Pabili mo na speed! Susiyan niyo niya! Wala, sir. Biling
masabot nila nga makikas pa sila. Muikyas ko na sila, Trigger. Huwag dili pa mo suicide. Oh, nara sir. Doon na kayo sir. Nara sir. Ikaw, Ligid! May gunahin mo, Trigger! Ika na yun! Buang ka! Buang ka! Sila! Pikis-ikis sa ganda ka sir! Buhay pa siya! Sir! Dalang sirayan sir! Nga! Dala! Hain ka rin ang mga kauban mo, mga bombers! Hain ang mga kauban mo, mga bombers! Sir! Ikaw na nakasulti kung nahin ang iyong mga kauban. Namatay na yun ang panaway, sir! Spin! Panood namin sila yung target sa bomba. Ang tulog kasamahan. Nasakpan na dito sa pardo nila ni Colonel Villegas. Huwag kang madawi. Nasakpan na sa mga police intelligence. Alright, Spin! Go! Go! Sir! Pagkusgi pa, Trigger! Kusog na rin, sir! Punaan ako, sir! Sir. Oh. Mingaw kayo ang simbahan, sir. Mingaw kayo ang simbahan sa Santo Niño, sir. Pero, di lagi tam kumpiyansa, sir. Di lagi tam kumpiyansa. Abierto man ang simbahan, sir, pero mingaw. Hain magkaang bomba ibutang, sir. Oh. Sir Sandro. Naipari sa unang lingkuranan ng simbahan. May katupad ng pari. Ayaw na, Trigger. Tagba. Oh. Naisay bang sa tunga, nga nasa giyasan sa unahan, sir. Yapungan sa bata, sir. Lain ang miyas kunaw na, Trigger. Tanaw ka ng katumat sa pari. Ka nang gikasulti sa pari. Mihilak, sir. Usa siya ka Pilipino-Muslim nga naminyo og usa ka Kristiyano. Tungod sa kalisod sa panginabuhi karong panahon. Napugos sa pagsud sa maong grupo aron lang maikabuhi siyang pamilya. Usa siya sa mga bombers sa Jima nga mauunta ang mupabuto sa bomba dinhi sa Santo Rosario. Ug ang istorya mao kini. Daan na kong nakamatikon anak niya nga murag dili mahimutang samtang nagsugod na ko sa akong misa. Magbalhin-balhin sa lugar din sa simbahan. Magsige og tan-aw sa iyang rilo. Daghan ang nanimba ganiha, unya iyang gihatag ang bag sa bata. Iyang gisugo nga ipabutang diha sa tunga-tunga aning simbahan. Gidawat sab sa bata ang mong bag. Apan inay ibutang sa bata ang bag sa tunga-tunga, naputulang akong pagmisa kay ang maong bata milahos sa altar. Diin nagmisa ko, unya gidunol sa bata nga rin ako ang maong bag. Ug kanang tawanan nagukod sa bata. Gitanaw ko dayon ang sud sa bag. Nakita nako nga bomba ang sud. Migakos diri nako ang bata. Hugot kayo. Bisan gyud sa siyag bitad sa mong tao, wa gyud mamuhi ang bata.
Nagbit-bit na og cellphone ang maong tao. Nagkasabot dayon ko nga delikado ang maong pagkabutang. Nagdinaganay ang nanimba kay akong giingnan nga magpalayo silang tanan. Nagkasabot sad ko kung idayal sa maong tao ang cellphone nga iyang gikuptan, mubuto ang bag, mabungkag ko o maapil sab ang bata og pagkabungkag. Nagsige og hilak ang bata. Nagpakiluoy nga dili pabuton ang bomba. Hangtod nga miluhon ang tao ug gigakos siya sa bata. Abi mo, Major, amahan ug anak di ay silang duha. Amahan ang bomber sa maong bata. Anak sa bomber ang maong bata. Ug wa mahinayon ang yawanon untang hitabo dinhi sa Suls sa alampuanan sa Dios. Mao kadto nga naabtan ninyo kami nga nagsulti. Nagbasol siya ug nangayog pasaylo. Sa wa pa mo moabot, gibunyagan ko na yun siya uban sa iyang anak. Unya gipakumpisal ko siya ug gipakaon sa lawas ni Kristo. Ibilin lang una ninyo kanang gamayng anghel diri nako, Major. Ug dadaan ninyo ang iyang amahan kay andam na siyang mutahan sa iyang kaugalingon sa atong balaod. Usa ka milagro ni tabo, Father. Salamat sa Diyos. Major, yabot na sila. Ipadaan mo sa mga pulis, Father. Kay may lakaw pa mi. Wa pa mahuman ang krisis. Balikon ko, nagaging salamat. Dali na, Abo. Ato na mi, Father. Abo, Magsukol, Father. Magsukol. Nagpasalamat sa inyo, Father. ako may angay magpasalamat nimo, Abo. Kay mibalik ka sa tinuod mong magbubuhat nga mao ang matuod nga Diyos. Ayaw kalimot, usa ka na ka Kristiyano, usa ka Katoliko. Tanabo, gikuha ka na sa mga pulis. Magkakita pa kami si Mary. Wa na matigali mo ila si Kuya Rahim nga iya kong mangulo. Mahal nga ala. Kumusta, Yusuf? Ayaw paghilak! Naiubos ko ni mo. Wa mo na ako ila nga iba. Dili ka na mao nga kong gianhi. Ni ako aron pahibaon ka nako. Nga sama nako, Yusuf. Pinangita ka na sa maot nga balaod sa mga Kristiyan. No! Imong gikidnap si Madre! Ah!